Mga kaigsuonan kong Bisaya o mga katagilungsod, maayong bagong tuig kanatong tanan. Ako nang hinaot nga kita adunay mabulokon ug malambuon nga tuig. Nining tuig 2023. O kung sa Binisaya pa, 2023. Doon na ako'y pagpanghinangop diha sa kuwang mga partido sa nasod sa Australia. Sama nila ni J.D. Mata ug iyahang pamilya nga naa sa Australia. Maayong pagpaminaw ninyo diha o hinaot ko nga kining ato ang ginagmayng labyog-labyog adunay dunay ingno nato mo lutaw nga pagtulun-an diha sa mga bag-ong kaplag sa inyohang tinugkaran. Kini nga to ang tukion karon mahitungod kini sa usa ka suliran nga may labot kini sa balaod sa pamuo or employment law nga diin nabaid gyud ako nining maayo gumikan kay dinhing dapita kong pagkabatid. Dili kini direkta nga gipadangat kanako. Gipadangat kini ngadto sa iyang abogado. Ug ang iyang abogado nga pagkabatid sa family law ning handos niini dinhi kanako kay wa man ko manghilabot ni family law. Ang ako balaod ni pamuo og malpractice. Og ang iyang abogado nga iyahang gisaligan sa iyang ubang mga suliran mo ining handos niini nga kanako. Panubos usab sa iyang pagtugot, nasayran kini niya nga ako'y motubag niini o mahimo ko ning ipubliko gumikan kay ang suliran, ang tubag sa suliran usaman ka butang nga gisunod sa atong mga hukmanan. So dili ko maghisgot o mga butang opinyon lamang, kundi may labot niini ang prinsipyo nga nasayra na sa tanang mga manlalaban dinhi sa nasod sa Commonwealth. Ang suliran mao nga kini siya usa ka pharmacy assistant. Usa ka empleyado isip pharmacy assistant nga gi-hire niadtong Marso sa usa ka butika o kining baligyaanan sa mga tambal. O sa ingno nato kausaban sa huyohoy sa kapalaran sa pangumersyo, ang negosyo or kining gitawag og patigayon, ang butika gibaligya sa mga buwan nga sa Agosto. O sa Septembre gipapirma sila, gitagaan sila og draft sa employment contract. Og ang bag-ong tag-iya nga mao'y nakapalit sa maong patigayon nga butika ning lingkod na sa in English pa dinhi, the new owner took charge on October. Papirma sila sa bag-ong kontrata o sa Septembre ug sa Oktubre ning sugod o pahigayon. Sila na nagkupot sa manubila sa patigayon ang bag-ong tag-iya nga mo'y nakapalit. Og ang bag-ong tag-iya ning offer sa samang trabaho
didto sa usa ka pharmacy assistant nga na-hire na niya ng Marso niya ng tuiga. Apan ang employment contract naglangkob man sa trial period. Doon na provision dito sa iyang employment contract na naglakip sa trial period of 90 days. Buti pasabot, obserbahan siya ubos sa bagong pamaagi, ubos sa bagong patigayon, new business. Obserbahan siya sud sa 90 ka adlaw ubos sa trial period provision sa bagong employment contract. O human sa Oktubre, niining mga buwan na lamang, niining labay mga buwan, nakadawat siya og suwat nga adunay wa kahimut-i sa iyahang pamaagi sa panrabaho. Gitawag sa in English nga dissatisfied of performance. Murag wa mahimuot ang bagong employer, bagong amo sa iyahang pamaagi sa panrabaho. Nang pangutana niini mao ang matangtang kaha ko sa work in case of performance evaluation, in case performance evaluation failed. Sa Binisaya pa, malaksi ka ko sa panrabaho kung ugaling ang pagsusi sa akong pamaagi or kining gitawag og performance evaluation mapakyas in kaso og ma-fail ang performance evaluation. Naana din ha ang ingno nato nindot nga salida niining matanga sa pangutana o sa balaod sa pamuo. Ang akong tubag niana nga way pugong-pugong, way pupangoros, nga dili. Pwede ka nilang tangtangon, apan dili ka madutlan sa pagtangtang kanimo. Gumikan kay dili man balido ang gitaod nila nga trial period dito sa bagong employment contract. Timan ubos sa balaod nga ang trial period do not apply to an existing employee. Puti pasabot, dili ka himuong empleyado ubos sa trial period. Na? Itong gitawag og obserbahanan ba? Kung ikaw nagtrabaho na isip empleyado nga regular sa wala pa mulingkod ang bagong nangatungdanan nga bagong tag-iya sa patigayon. Mao na nga ang tubag, matangtang kaha ko sa work in case the performance evaluation failed. Ang ilang pagtangtang mosangpot kini sa unjustified dismissal kung ugaling ila kang tangtangon. Gumikan kay dili naman mataod, di naman mahimong tahuron sa employment court ang trial period sa ikaduhang kontrata. Nga sa unang kontrata nahimo kanang regular employee. Na nganong regular employee ka man nga bag-o man tong business. Tinuod na, apan ang balaod sa pamuo ang employment law nag-ingon nga ang trial period dili man mahimong isuksok, di mahimong isalingit, ikwintas ba nimo sa panahon nga ang imuhang employment balido na gikan sa sinugdanan. Walay problema sa bag-ong nangatungdanan isip bag-ong tag-iyas negosyo. Ang problema niini mao nga ikaw nangatungdanan na isip regular nga empleyado sa maong patigayon.
wa mag-ingon ang balaod nga kinahanglan bag-o ang pamaagi sa tag-iya o ruban pa na bag-ong nakapalit, bag-ong pinalit ang negosyo. Dili question ang negosyo or bag-ong nagdumala, kundili question kana kung sa samang panrabaho, sa samang employment, ikaw nahimo na bang regular? Kung niadto pang Marso nahimo ka ng regular sigon sa pagpirma nimo sa karaang employment contract sa una pa nga tag-iya sa maong patigayon nga mao ra gihapong klasiha sa trabaho sa ikaduhang nagdumala. Mao nay kakinahanglanon nga sa panahon nga mopirma ikaw sa employment contract, mas maayo nga imo usang ikonsulta sa abogado nga malikayan unta kining butanga nga konsultahon una nimo ang abogado una ka mo pirma. Malikayan unta kining pagsuksok sa pagpayuhot sa trial period. Ha? Ang trial period moingon ta nga moingon man ang employer nga standard man na nga form. So mapugos ka og pirma labi og nagkinahanglan ka sa pantrabaho. So mao na ang akong tubag sa pangutana kung matangtang ba ang empleyado kung ang performance evaluation mapakyas or matagak siya sa performance evaluation nga ubos sa trial period. Ang tubag dili matangtang kung siya empleyado ng daan sa wala pa ang ikaduhang tag-iya or ikaduhang nagdumala sa maong negosyo. Awahira silang naabot ang imong employment, ang imong pagpantrabaho na una pa nila. So regular employee ka na, so wa pa sila maabot. Ug katong pagpapirma sa bag-ong kontrata aron lang kadto pag acknowledge pa sa bag-ong kasabutan tali kanimo og sa ikaduhang nagdumala. Ang pagsuksok ni ana sa trial period of 90 days dili kana balido gumikan kay empleyado kana ang regular. So wa pa na nila ipayuhot ang maong trial period provision. Daghang salamat sa inyong pagnunot niining ito ang pangutana og tubag hitungod kini sa balaod sa pamuo. Kini si Paul Alforque, ang inyong abogado ug manlalaban. Ug nag-alagad usab alang sa mga Bisaya din is New Zealand, sa mga balaod nga dunay kalabutan sa employment law ug ingon man sa medical defense, mahitungod kini sa malpractice nga ipasaka dito sa Health Practitioners Disciplinary Tribunal. Ako moingon nga kung kamo buot nga magkinabuhing tunhay, pagbinuotan kanunay. Ako nang hinaot nga kanunay anaa kamo sa maayong panglawas o uban sa akong pagpanghinaot usab ang malambuon og maayong bag-ong tuig alang kanatong tanan. Daghang salamat.